Mayong buntag, mga igsoon ko diha kang Kristo, niining santos na misa sa ikatulong Domingo sa Kwaresma, ato apil sa tumang pag-ampo ang mga intensyon sa tumang mission partners. Mga pasalamat nga gihalad nila, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and Family, Thanksgiving and prayer protection, safety and good health of Kem, Lance and Alvin Gonzaga and Socaire family. For Thanksgiving protection and good health of Alexis Calanyas and family, Elena Calanyas, all her family members, relatives and friends. Richa Luca, Rafaelito de Lison, Ronnie Drupan. Thanksgiving of Margate family, DreamVet GPI and Donato Lalian and family. Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative shareholders, Rita and Marina Upa and family, prayer for protection from sickness. Villa Carmelita Resort, Mr. Ardonio Lectawa and family, Mr. and Mrs. Ronald Bing and Diane Reyes. June and Vilma Daddy and family, alang sa mga grasyang nadawat, Linmar Podador and family, Gina Herrera and family, Jerry and Remy Husol and family, Mr. and Mrs. Melvin Asombrano and Diana Divine Cocolumber and Hardware. For good health and protection of Augusto Cesar and Norma Perez and children. For the gift of life of Noemi Aliviado. Thanksgiving and protection from sickness of Philip, Joan, and Anya Padillo. Thanksgiving and prayer protection, healing, and good health of Mrs. Liway Serrano. Fraina family, Rimel and Jennifer Serrado and family, Flavia Fantonial and family, Bing and Francisina Bargamento Toreno. Thanksgiving for the birthday blessing of Jairus Viola. Ato iampo ang mga special na intensyon, healing and fast recovery nila, John Francis Fuentes, Gina Avila, Marcos Waso, for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, for the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond, for the protection of the Catholic Church, healing for newborn Lois James Llames from ear infection, for the complete healing of Sheila Juarez, for fast recovery and complete healing of Mr. Alejandro Adaptar, for safe pregnancy of Dr. Jocelyn Lorenzo, for safe travel and for diplomat exam of Dr. Christine Camille Lorenzo today, for the intentions of Dr. Cyril Maria Trinidad Inobio, for the complete healing and fast recovery of Rebecca Paler. Ato iampo ang kapaulayang dayon sa mga kalag nila, Orly, Ananias, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Ireneo, Bonifacio Jr., Glicerio Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronio, Juliana, Pedro, Judith, Bienvenido, Oldarica Sr., Rogasiano, Joash, Teresa, Ricardo, Malu, Julius, Chavi, Bernandita, Noli, Mauro, Remedios, Meding, Melchi, Juan, Allen, Brave Saretan, Sahara May, Modesta, Catalino, Baltasar, Manny, Nestor, Liza, Disdada, Elpidia, Ambrosia, Chodoro, Luisito, Leonila, Elias, Josefina, Rosa, Juanito, Victor, Arky, Valerio, Felisa, Rosalinda, Virginia, Roldan, Cristina, Antonio, Paz, Sabino, Antonio, Anacleto, Eulalia, Antonio, Isidro Sr., Sergio, Nathaniel, Diego, Chodoro, Eufronio, Francisca, Felisa, Enrique, Macario, Agustin, Emma, Sergio Sr., Pelahia, Claudio, Eugenio, Romano Guerrero, Rosalina, Francisco Sr., Joyce, Diosdado, Franz Eve, Zenaida, Danilo, Crispin, Concepcion, Alfonso, Cipriano Sr., Maria, Reynante, Jerry, Regina, Iluminada, Marciana, Justino, Vicente, Mauricio, Ricardo, Melba, Vivian, ug ang tanang kalag nga atong gihandom nini Santos na misa ug ang tanang kalag sa purgatorio.
Mga igsoon diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Aniana kita karon sa ikatulong Domingo sa Kwaresma. Si Kristo ang buhing templo sa Dios, ang pulong nga naghatag kanato o kinabuhing dayon. Diha sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa iyang pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw, gipahinumduman kita nga pinaagi sa grasya sa bunyag, nahiusa kita diha kaniya ug nahimong kabahin sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Niining santos nga misa atong pangayoon sa Ginoo nga diha sa iyang kaluoy mahinluan ang atong mga kasing-kasing sa sala aron maputli kita ug mamahimong angayan nga mga templo sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Ang mangulo ning santos nga misa mao si Most Reverend Romulo G. Valles, D.D., ang atong arsobispo sa Davao. Manindog ang tanan. Paminaw na tukaron ang tawag sa panahon. Ugablihan ta ang atong mga mata, ang mataron buhaton ta. Panahon na sa pagpagpo, panahon na sa buhing pagtuo, panahon na sa pakighusay, pakiguli, pagpasaylo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaak kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon atong andamon ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga kaugalingon aron sa pag-apil ni santos nga misa pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Kining misa sa ikatulong Domingo sa panahon sa Kwaresma. Nagakumpisal ako sa Dios Nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy og kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala. Matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari
uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Dios miingon, Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni misimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa ako mga sugo, higugmaon ko hangtod sa nilibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw, adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlawa, ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa kanila. Apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa, gipanalanginan ko ang adlawng igpapahulay ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan, aron mutaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig kaingon, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan o sa bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagahupay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa yano. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan mga matarong. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Labaw sila kabililhon kaysa bulawan. Labaw sa usa ka pudyot sa lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal o sa dugos nga gikan sa kaba. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo
ngadto sa taga-Korinto. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining minsahia wala kahimut-i sa mga Hudiyo ug giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang niadtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao. Ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya o pagdaigan ang kanimo, Ginoong Jesucristo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligag mga baka, mga karnero, ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap nga ang mga karnero ug ang mga baka ngadto gawas sa templo. Gidimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga mamaligyag mga salampati. Dadak kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila mingon kaniya, kapatan o 6 ka tuig ang pagbuhat nining templuha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Unya sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo siya sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto pa sa Jerusalem, panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila, sanglit na sayod man siya sa tanang tao. Walay kinahanglan nga sultihan siya ni bisan kinsa may tungod sa mga tao, kay nasayod naman siya kung unsa ang anaa sa ilang makasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsuon, sama sa kong ingon sa pagsugod ganina, anya kita sa
ikatulo nga Domingo panahon sa Kwaresma. Sa tinuod lang, nagbasa ako kagahapon sa hapon ang labi ng Ebanghelyo, nining gitawag na to paglimpyo, cleansing of the temple. Niya mo kumpisal ko, kabalo ko sa Ebanghelyo, pero nag-ingon siya kung masama akong iwali ugma karong Domingo karong buntaga. Kay ang istorya mao man basig mabalik unsa man ang insights ingon na sa inyo unsaon ako susama nga teksto apan akong pangutana unsaon man Ginoo himo nako ni nga buhi nga mensahe, a living message. Unya kanang balik-balik ka pangutana maayong balita karong ikatulo nga Domingo sa Kwaresma. Sa dili pa ko mapadayon kay Cebuano man kining atong ang laktod pagkasulti Bisaya, pero bantay ta nabay Bisaya nga Visayan languages na Bisaya nga waray. Bisaya kini Sinubuanon. Ngano po Bisaya nga Ilonggo. Sa Sinubuanon karon ning smile akong gamay sulod dito kay budi makita kay face mask man. Naipulong dito sa unang pagbasa sa Exodus nga abughuan. Gamay ka abuguan kay what and para pag classic karaan nga word abuguan many uy na abuguan silusan mao man sa Davao silusan silos abuguan ang Dios apan na-smile lang ko ba napudre pod na daing verb diri sa gospel gilimbuad para gipang tuwad ba gipang tuwad. But anyway ani akin mga readings karon anchored always man na principal gyud ang main point ang gospel reading ang pag-cleansing of the temple. Unsa man may balita, unsa man ang buhi nga mensahe. Busa na kuno na akong balik kita sa ako nang giingon nga ang 40 days Kwaresma 40 days kabantay ta ang murag paluyon ining practice sa simbahan. Tradisyon sa simbahan mao ang murag 40 days sa desert sa kamingawan ni Jesus. 40 days sa desert. Unya, lain pag yung nagpahipi nga basihanan ining practice, beautiful tradition sa simbahan, 40 years in the desert of the chosen people. Mao na karon na hint karon sa Exodus nga human sila nakagawas sa Ehipto, di ba? Opening line. Mao na to mipanaw na sila 40 years. So 40 kaadlaw, 40 katuig. So therefore, maayo karong Domingo makabantay ta, another help would be keep in mind that today pod we are in this earth, in kalibutan na, we are journeying in the desert. We are sa tinuod lang ingon na Saint John, we are in this world but unta we are not of this world. Ni ata sa disyerto, dili taga disyerto. Ambot maklaro ba nako na. So it's a good na. Now, when we are 40 days, 40 years, ni ata kuana ba symbolic ning mga years sa kalibutan, we walk, we journey. We hope that we realize that this earth is very unfriendly because of sinfulness. Where this earth o kita, we are in the process of reaching sa destino sa atong panaw. Unsa na sa Old Testament kining gibasa karon makaabot unta kita sa dapit di na nagbuhagay ang gatas ug dugos, flowing with milk and honey. Sa New Testament kining panaw journey ngadto sa himaya sa bag-ong kinabuhi. But for us, ako nang gigamit, ningon ko pagkabinunyagan, we walk on this journey carrying that dignity already, that pagkapinili, nasa first reading, pinili. God has special eyes for you. Selos siya, abuguan siya, pinangga ka mo. So, kanang pagkapinalangga, like the first reading, is unta, mauna ang marka na to. Binunyagan kita, we go, we journey in this desert of earth. Pusa pangutana karon, muna-una ko, basig dili ni desert para sa imo ha. Basig
kaning pagtuon nimo sa Dios pero comfortable na ka dinhi. Ha? Nga murag dili nganong dessert pa na nga giganahan man ko diri kaon og inom og kalipayon sa kalibutan unsa man na. So, ingon ni Saint John bantay, we are in this world but we are not of this world. We're moving with the dignity of being chosen, precious in the eyes of God. Unya, dindot kay pagkasulti ni San Pablo sa sulat yang Korinto for us. Akong punan. Nining panaw, ningon si San Pablo, bantay Christ, si Kristo mao ang imong power o ang imong wisdom. Guniti na, ining Kwaresma is good to rediscover as we see ourselves, rediscover ka ng atong dignity in the midst of the desert of this world. In our life today, Christ is our power and our wisdom. Saint Paul. But nindot pa yun, furthermore, kung mugunit kita kang Kristo, mo na mga recollection, mga practices, matod sa opening prayer, pagpuasa, pagampo, giving alms. Lagi mo remind ang bottom line niya na makaamgot na Christ in us, He is our power and our wisdom. Now, as we go to this desert in desierto, gipunan pa ni San Pablo, ingon siya, pagbantay mo, kay kumugunit mo ni Kristo, sama ni, oy, mga tulo, dihado man kay ta permi, oy, bright man kay desiertuha, pildi, ug mo puyo ta sa atong Christian dignity, pildi man ta kanunay, unsa magudi, angayan ba natong gunitan? Ingon San Pablo, for the foolishness of God is wiser than human wisdom. Oh, pantay ha. Murag ka ng pagka-Kristyanos, murag alkanse man yung mga prinsipyo. But foolish of man is the wisdom of God. The weakness of God is stronger than human strength. Bantay na. Murag consolation. Muna good news. As we travel, bantay ng principle, in Christ is our true power, ang atong strength, and true kawais, true wisdom. Bantay, nga bisag daw pilihonon ka, that is your strength. Unya, bantay kay ang wisdom sa Ginoo, labaw pa kaysa bright sa tao. Unsa man na, that is why, ang picture sa first reading, as kamong katawan sa Dios, Exodus, gikuha mo sa Ehipto, kini bantay mo, nakabantay na mo nga, pinalangga ka mo sa Ginoo, special mo, kini ang inyong behavior. This is how you journey to the desert. Mo ni 10 commandments. 10 commandments. Alang akong kamu, maana ko, paradise ba ni? O makakount na kong 10. 10. This is how you behave. Nangutan na ta karon. Kita ay na to karahan na to kayo. More than 2,000 dugay na kayo to. Pero ang living message is, do I realize nga magbantay ko nga kining area nga akong gilakbayan, travel, desert, o karon, do I travel with the consciousness of the 10 commandments? This is how you will live. Ingon ang Ginoo. Palangga kay man ako, bantayi lang yun yung 10 commandments. Di na kinaraan. Di na panahon na mo eskwela. Kami, Jimmy nga, pamemorize sa maestra, pag umatagaan mig suman, kaya nakamemorize, may 10 commandments. Nindot man na. But now, this is our secret. Kini ang formula to survive. 10 commandments. Kumusta man? I-translate po ko ng gihanan karon mga operating principles. Not from the wisdom of us, ato ni St. Paul, from the wisdom of God. And not only that, bantayi ang 10 commandments, dili mandar, but out of the love of God for us. Mauna yung subaya. Kay mulahutay gid mo.
Sama mga igsuon, we go down to basic example. Sa magagmay pata, ang mga do's and don'ts sa atong papa, ay pagka, nga naman, ako sa una, no? Akong tatay, akong nanay, humag pa niyo to, tog, katulog ba, wala naman surkat, tog, di mo ko katugon tay, pijag gamay, piyong gamay, niya ka, kay, alauna mo gawas ka init, niwa manimaho kang kabaw, tog, di, sama ni, unya, katong uban akong balituhon, ako dua-dua na, ano mo, istak tayo ka, kaway lami, 10 Commandments. Ay, di na ko patasaan na kayo, maingon mo nga, nagminaw ko na, bisyak, ano pala biin, gets na mo, bisyak. Then, in this travel, that's the good news. Remember, this is not that merely commands, but read the book of Exodus. This is the wisdom of God. And this is our power to survive. Wisdom and power of God in Jesus. And out of His love and silusan, palangga kahit niya, He wants us to survive. Now, mao day ni, mao ni akong pamandong, mao ni ang atong wealth. Kita, mao ni ang sikreto and libre. Free, given, not, matupot sa Biblia, not our own merit. We cannot buy this or take it, this singular, this singular grace of Jesus, not our own merit, but freely given because God is love. This is our gift. 500 years of Christianity, gifted. We are gifted with this 10 Commandments, mga lagda sa Ginoo or mabuhi ta, palangga, ma-preserve kita. This is the power and wisdom nga atong gigunitan. Now, sa pagbasa sa Ebanghelyo, ang background, gaminaro gyapon ta. No. Mao na sa templo, ambot unsay nahimo sa batasan sa mga Hudiyo nga pantay man unta tanan, pantay kanang power and wisdom, mercy and compassion of God is for all. And therefore, kung ako pangpunan, when you come to worship God, today, even today, when you come to worship God, the Lord, when you go to church, kung magtinuod kita sa atong kasing-kasing, that is our passport. Mao na atong ID. ID na to. Pinalangga kita sa Dios. We, because of baptism, we have the power, the wisdom, and the mercy and compassion of God. Each one kung gusto ta. Now, pag-abot sa templo kay ang qualified musimba na may taripa, o pobre ka sa lampati, o dato ka tambok nga baka, siguro igwe-igwe niwa nga baka, karniro, naunsa naman ang imong pag-atubang sa Dios nagdepende na unsay imong mapalit. Sa ato pa ang pag-atubang sa Dios, I hope I'm getting clear. Ang imong pagduol sa Dios is not ang quality, ang kaanindot, ang ka-intimate sa kainit sa imong pagduol sa Ginoo, nagdepende naman sa imong baka, sa imong salampati, sa imong karnero. Kabantay pa yung ka, ngano ning naisinsilyo? Ambot nakaduhong mo mag-explain sa mga pare sa gospel reading tungod kay ang kwarta sa gawas panahon ni Jesus na ay mga stampa, kanaptan na kwarta na mga larawan, images, na Rizal, o ba na, naapoy mo lang, basta daghan ng mga, panahon ni Jesus, na imahin sa emperador, pagano kalaban, ino nila, gamiton mo kwarta, papalit sa baka, papalit sa lampati, magdala sila kwarta, inon pag nilang, imong kwarta hugaw, kaya na sa emperador, kambiyohin na muna ay kambyo, kaya gamiton sa sur, pagpalit yun, dito pa lang sa multahan, ang ipalit yun, katuging kwarta sa templo nga limpyo, pure ko no.
Berti negosyo ha. Mao nang giyabo ni Jesus ang mga sinsiyo, kanang mga gibuhian ang mga mananap ana. Pero murag ang tuguti ko ninyo, ang kinauyukan ni maong issue paglimpyo ni Jesus sa templo is that mao ni lesson na to. Kitang tanan doon tay dignidad, doon tay naong nga mosulod sa templo sa Ginoo, not of the baka, not sa mapalit na to nga mga halad, because that would mean that we can face God, we can go near God, makaduol ta sa Ginoo of our own merit, of our own pockets, depending on our ability. And therefore, the poor, ang mga di itong kapalit, mapahipli lang. We don't go back to the original giftedness coming from God and God alone in Jesus. Ningon San Pablo sa Romans, kanang gasaha kang Christ, kanang Jesus in you, the grace of baptism configured in Jesus. Ningon si San Pablo, I think in book letter to Romans, gihatag na sa Dios ninyo nato sa diyang di pataangayan, wa maghuhat ang Dios nga na ako'y dignity, na ako'y gasa, unya na nagmanghilamos na mo, limpyo na mo. No! Jesus went to the cross, Calvary, diretso, kay pinalangga kita sa Dios. Matud sa abughuan, overflowing ang iyang desire nga makuha kita sa Dios. Mao na mga isuon akong punan sa practical nga mangutana kita karon unsa may nasa atong kasing-kasing karon ini paron sa paglakaw unsa may basihanan sa atong pag-atubang sa Dios. Is the basihanan kay kita murag makapalit? No. We should be humble. Mao na ingon. Humble nga. Abura gyud ta. Mao na sa kwali. Abura gyud ta atubangan sa Dios. And nagpaluyo na repent and believe in the gospel. In Christ who is our wisdom and our strength. Manapos ko, nakadungog na mga isuon, labi na din sa Davao, panbisan dali tama, ining tuiga sa pagsaulog na to sa 500 years of Christianity in the Philippines. Dunay usa ka dakong pamahayag ang mga obispo. Ang tinguha, the promotion sa tibuok simbahan din sa Pilipinas. Pilipinas lang pero importante nga sulat pastoral. The promotion of stewardship. The promotion of stewardship is available to everyone. Steward ka. Unsa man? Anong, Bishop, everyone. Unsa imong steward? Pagka murag kustodyan, magbalantay, dili tag-iya, ang gasa sa Dios. Steward sa pagka ginasahan sa Dios. Tanan, magbalantay lang ka, tig-atiman lang ka, stewardship. And therefore, in this promotion of stewardship, kung makaamgo ta, unsa kita kaginasahan. Remember, gifted to give. Kung ato na nga mapalalom, makonscious kita ni ana, then, kung palalom na, kada usagi pation nga, ginasahan ako sa Dios. Dili ako worthy, but imong sumadahon, imong kinabuhi, nagbuhagay ang pagpangga sa Dios kanato. And then, gikan niya ng maong kaamguhan, then, freely, ganahan ta mo hatag. Kada duol na to sa simbahan, no matter sinsilyo o dako, it doesn't matter, apan importante, kada duol na to sa simbahan. Dili gidakon. Pero kaduol na to simbahan, ang attitude is to give, to share, gifted to give. Ug tungod niya anak mga igsuon, na usa ka practice sa simbahan. Ako na nga, pagkaginasahan, padulay practice simbahan nga,
Pili bayad sa misa. Pili bayad magpalubong. Pili, imbis magsaulog sa gasa sa pagtuo, pili bayad. Kadumnum ko, abot ni kagabi o sa kalarawan, sa tagom pa ko, assistant paris pa ko, mga 70s pa ni, ha? 1976 mo na pare. Musulod sa opisina, Bishop George Cavallo sa opisina. Siya, magpamisa mi o kuan, patay, o da, pangutan na gulitso, kano sa aman, siya, karong Huwebes, siya, anak na ng kuan, pilay bayad, siya, kalimot ko, putada lang, at that time, 250, muhunong ang tao, niya mo gawas, kanaday gahulat sa gawas, mura ita magsabot sila, kung makabadyad ba sila, makabayad pa sa 250. When I think of that, that ang misa sa patay is supposed to be a celebration of faith, of giftedness, that this patay, this child of God has been blessed by God, nga unta, muana sila, niya ang among halad. Okasyon kini sa kasakitan, yes, but also dakong pagsalig sa Dios. Ani ang sign sa among pag-ila sa pagkapinalangga sa Dios. Akanindot unta. Kabalo mo mga isuon, ang original niya ng murag naay hatag, tawag aransel, doon na maayo nga sinugdanan. Na research na, doon na sinugdanan ka na ito nga maayo. Apan sa dagan sa panahon, from one generation to the next, wako mingon og dautan na, bad intent at the beginning. No. Beautiful style kaniadto. Pero karon nanipis na, nawala na from one generation to the next. In town, kanang maong practice, murag kung sana, it leaves a bad taste in the mouth. Nga murag laktod, balik-balik ng komedya, binayran ang sakramento, binayran ang pag-worship sa Ginoo. Apan kung ma-recapture na to, nga nining lakaw journey, panahon sa Kwaresma, we are gifted. 10 Commandments. We are precious to the eyes of God. Isaaran kita matud sa pagbasa karon. Bisan sa kalisod, gubaning templo. This templo nga you can see with your eyes. Guba, I will raise this up after 3 days. Kaya tandaan karon nga dili na templo nga bato ug simento, unsa ba? Templo kita sa Dios. That's our gift. Busa panahon sa pagduol nato sa simbahan, sa pagsaulog sa maong pagka-templo, pagka-giftedness, unta kuyog niya na ang konsepto sa stewardship is to give a symbol of the joy, of gratefulness that I belong to this family of God. Unta mabutang adlaw nga mawala ka ng magdili maayo nga larawan nga ang mga pagsimba, pagkanindot, ay, may bayad. May bayad. Murag gipalit mo ang grasya. Murag imong gipalit ang grasya o kaluoy. Mura lang sa Ginoo. Di may intensyon na, pero mura. At kung mahimo, human sa pagpasabot din beautiful realization of stewardship in the church. Unta, malikayan na nato ng murag practice, batasan, diya sa atong pagsimba, sa templo sa Dios, sa simbahan sa Dios, din sa atong local church of Davao. That is our journey during Lent. Assured kita nga pinangga kita sa Ginoo, assured kita nga Christ is our wisdom and our strength, assured kita nga sa kalisodin disyerto, ugma damlag, mabanhaw kita uban sa Ginoo. Kitang tanan, nagato ako sa Dios. Nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo,
gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Karon atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga katinibanong panginahanglan, ang atong katinibanong pangamuyo. Gihinluan ni Jesus ang templo batok sa mga nagpasipala sa Dios ug sa iyang balaod. Maghiusa kita karon sa atong mga pagampo aron ang atong tagsa-tagsa ka templo mapuno sa Espiritu sa Dios. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, bag-uha ang among kasing-kasing. Ginoo, bag-uha ang among kasing-kasing. Atong iampo ang mga kadagkuan sa atong simbahan, nga unta ilang magiyahan ngadto sa dalan sa kaluwasan ang panon nga ilang giatiman ug nga motabang nila nga kinasing-kasing ang panginahanglan sa maong panon. Magampo kita. Ginoo, bag-uha ang among kasing-kasing. Atong iampo ang mga lumilihok sa atong panggamhanan nga matinud-anon unta silang makigbatok sa lingla sa salapi o gahom ug magmakugihon diha sa ilang pag-alagad sa katawhan nga walay pagpinig. Magampo kita. Ginoo, bag-uha ang among kasing-kasing. Atong iampo nga ang kahayag ni Kristo kanunay untang magdilaab sa atong mga kasing-kasing. Aron sa kanunay magmainiton kita nga mualagad sa Dios, pinaagi ni anang kahayag masinati sa uban ang makaluwas ng buhat ni Jesus diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, bag-uha ang among kasing-kasing. Atong iampo ang atong mga kaigsuunan nga nawad-an na sa paglaom, mga nag-anto sa kawadon, ug mga masakiton nga ila untang masinati ang kahayag ni Kristo nga nagdala og paglaom, taliwala sa mga kasakit ug pag-anto sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, bag-uha ang among kasing-kasing. Atong iampo ang atong mga kaigsuunan karon nga nagsaulog sa ilang adlawng natawhan, ilabi na sila Maria Teresa Moralias, Juliet Taranza, Seminarista Gerald Carr Lozada, o Reverendo Padre Anthony Selvosa, nga unta sa kanunay ang Dios manalangin kanila. Magampo kita. Ginoo, bag-uha ang among kasing-kasing. Atong iampo ang tanang mga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nila Gemma Teresa, Bebot o Grumel, nga madanagan sa kahayag ni Kristo, aron ilang maangkon ang walay kinutubang kinabuhi, kauban ang mga santos sa langit. Magampo kita. Ginoo, bag-uha ang among kasing-kasing. Maruluyong Amahan, patanihugi ang mga pagampo sa imong katawan. Itugot na ngamuyo kami kanimo, nga diha sa among pagbansay sa mga buruhaton sa Kwaresma. Magmanutayon unta kami sa pagtuman sa kaakuhan nga among naangkon diha sa bunyag. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog dawa Ginoo, king mga kasangapan ug binuo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Ang panamahimong lawas ni Kristo
Maigsoon magampo kita aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, manlukmay unta ikaw nining among sakripisyo. Kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kalawasan, alang kanamong tanang mga anak, imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among makasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi paunta kaming may usa sa mga butang nga mutunhay. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatak kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ako nga imong ubos ka sa lugoon nga obispo, uban sa tanang mga pari o mga diakono. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nanghamatay, malaumon nga banhaw sila, ug ang tanang nanghamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan, himuha kaming anghayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampog kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuma luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala,
kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karon ipakita ta sa usag-usa ang timaan sa maong kalinaw. Kalinaw man na. Peace. Guardaro sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Guardaro sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Guardaro sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Gihigugma kita sa Diyos, ug ipadala niya ang iyang anak, aron mapasaylo ang atong mga sala. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa mga pulong nga gisulti sa Ginoo. Gihigugma kita sa Dios, ug ipadala niya ang iyang anak, aron Jesus ko, mapasaylo nagatuon ka sa ang Santisimo atong Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa Mag-ampo espirituhanong kita. paagi. Nakadawat kami sa pasalig sa kalawasang dayon ug nabuhong kami ania sa yuta sa pan nga langitnon. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi nining sakramento, matuman unta
pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magpabilin sa pagtindog. Gibag-ong Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo sa imong panalipod batok ni ining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot, wag tanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami sa imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit ni ining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas, nga mag-alagad sila sa mga masakiton, uban sa kahanas ug kamaluloy-on. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok ni ining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaut unta nga mahibalik ang ilang maayong panglawas. Panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaut unta nga ang among pagpakabana ug pagkamaluloy-on sa matag usa kanamo, magdala kanamo latas niining krisis, ug magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pag-ampo, diha sa among mga panginahanglan. Hinunua luwas sa kami kanunay sa tanang katalagman, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Awo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Sa dili pa ang katapusang panalangin, mangayo ko pasensya, pasaylo gamay nga mitaas akong wali, pero gituyo to tungod kay kamo sukad karong mga adlaw ug sa umabot nga mga bulan kanunay kamo makadungog nining promotion, kining formation, kining pagpalapnag nining atong giingon nga promotion nga matag usa ka member sa simbahan, matag usa mo cultivate niya ng sense of stewardship. Now, 500 years of Christianity, giftedness. Stewardship is a deep realization of our giftedness, and then freely we give. Share mga gifts na to. It doesn't matter kung dinagko ginagmay. What is important is joyfully and gratefully we share what we have as stewards of God's gifts. Makadungog ka mo ni ana kay mao kanay konkreto nga mga lak usa sa mga konkretong mga lakang magahimong bunga ining pagsaurog nato sa 500 years of Christianity in the Philippines. Ang Ginoo manaka ninyo. maana usab kanimo. Manalangin kaninyo atong Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen.
natapos na ang santos nga Eucharistia, atong dadon ang kalinaw o pagsalig diha sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tuhan kami Ginoo sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tuhan kami Ginoo sa pagsunod sa lakang mo, mga tunob sa hawan, timaan sa kakawasan. Tuhan kami, Ginoo. Atong pasalamatan ang nangulo ni ining santos na misa karon, Most Reverend Romulo G. Valles Didi, atong Arsobispo sa Davao CBCP President, live gikan sa Archbishop's Residence Chapel, F. Torres Street, Davao City. Ug ang tanan natong mga mission partners, daghang salamat. Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Alvin Kem Lance Gonzaga and Family, Bernard and Rose Enriquez, Carico Nutraway Systems Incorporated, Carlitas Serad, Dr. Oscar and Mrs. Georgie Grajeda, Romango Apartel and Suites, Dreamvet GPI and Donata Lalian and Family, Eflida and Marlo de la Cruz and Family, Engineer Brenda Howe and Family, Engineer Jerry and Remy Hosol and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegra Sardida and Family, Feli R. Louie and Family, Ferdinand and Mira Patrolia and Family, Harleen de Luzon, Mirna Drupan, Belia Luca, Jovi Dehan, Jade Bookstores, Mr. and Mrs. Dodo and Glo Catayas and Family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jerry and Miraflor Tan, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and Family, June and Vilma Daddy and Family, Linmar Podador and Family, Gina Herrera and Family, K101 Pharma, Margata Family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adoptar and Family, Mr. Rudy and Mrs. Jean Subiaco and Family, Miss Elena Calanyas, Mr. and Mrs. Alexis Calanyas and Family, One Cycle Mile Corporation, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Peticoco and Coffeeville Apartment Homes, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Ordonio and Carmelita Lectawa and Family, Diana Divine Coco Lumber and Hardware, Maribeth Juarez, Agustus and Norma Perez and Children, Rian, Rina and Rafael Magarao, Nixon Lumbo and Family, Luisa Jocelyn Lorenzo, Nida Inobio, Bernardina and Catayas Family, Hinaida Canuno, Philip Joan and Anya Padillo, Mrs. Liway Serrano, Fraina Family, Rimel and Jennifer Sarado and Family, Hana Pareja, Avelina Gimpaloran, Chofila Villegas Bisnar, Flavia Fantonial and Family, Bing and Francisina Bargamento Toreno, Albert and Mary Lou Nasul, Susan Toreno,